Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao si Hesukristo among manunubos, nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos, gituman niya ang imong pagbuot, pinaagi sa pagpakatao og pagpakamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako mosupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingyo ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtan-aw kanako, nangyamid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako, sa ilang mga ngabil naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kung nahigugma siya kaniya. Diyos ko, anong imo akong gibiyaan. Daghang mga iro naglibot kanako, gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihab ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot, ug sa akong biste nagripa sila. Apan ikaw, O Ginoo, ayaw pagpalayo ka na ako.
O hinabang ko, dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, ang imo akong ibiyaan. Isangyaw ko ang imong ngalan, ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamo nga mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanan mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayang batunan ninyo ang unahuna nagibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatasaang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sumala ni San Marcos, mao kini ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Duha ka adlaw na lamang sa dili pa sa ulugon ang pangilin sa pagsaylo ug sa pangilin sa pan nga walay patubo.
Ang kadakuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron patyon nila. Sila miingon, Dili ta kini buhaton sa panahon sa pangilin, kay tingali unyag magubot ang katawhan. didto si Hesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babay nga may dalang tibod nga alabastro nga puno sa agwa nga mahal kaayo, hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibod o gibuwo ang agwa sa ulo ni Hesus. Apan nangasuko ang pipila sa mga tao nga didto ni atong higayuna ug nag-ingnanay. Pagkausik gayod sa agwa, ikabaligya manunta ka nagkapin sa tulo ka gatos ka dinaryo ug ang halin ikahatag sa mga kabus. Og ilang gisaway pag-ayo ang babay. Apan miingon sa Hesus kanila, Pasagdi ninyo siya, nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Kanunay ikauban ninyo ang mga kabos ug bisan asang unsang panahona nga buot kamo mutabang kanila inyo kanang mahimo. Apan ako dili kanunay ikauban ninyo. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot ug giagwahan niya ang akong lawas aron pag-andam niini alang sa umaabot nga paglubong. Og timan-i kini bisag asang dapita sa kalibutan, iwali kining maayong balita, hisgutan gayod ang nahimo niya aron paghandom kaniya. Unya si Judas Iscariote nga usa sa napulog duha ka tinun-an miadto sa kadagkuan sa mga pari aron pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. Og sa pagkadungog nila niini nalipay sila og misaad paghatag kaniyag sa lapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga maoy iihaw sa mga karnero nga kanon, inig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Hesus. Asa man nato Paadto. padtua aron maandam namo ang panihapon. O gisugo ni Hesus ang duha kanila o giingnan. Pangadto kamo sa syudad ug usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig mutagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako, din ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa Pasko. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton og idandam na. Andaman ninyo didto ang atong pagkaon. Ug miadto ang mga tinun-an sa siyudad ug ilang nakaplagan ang tanan sumala sa giingon ni Hesus. Didto giandam nila ang panihapon. Sa pagkasawmsum na miabot si Hesus uban sa napulog duha ka tinun-an. Samtang nangaon sila, miingon si Hesus, Sultihan ko kamo, usa ka ninyo nga nakigsalo kanako, magbudhi kanako. tungod niini nangasubo ang mga tinun-an ug nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila. Ako ba ang ipasabot mo? Mitubag si Hesus, Ang nagtunlob sa pan uban kanako nining panaksan. Ang anak sa tao mamatay gayod sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot ang tao nga magbudhi kaniya. Maayo pa lang nga wala siya mataw. Samtang nangaon na sila, mikuha si Hesus sa pan, nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Kan-a ninyo kini. Miingon siya. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ang Dios o gitunol kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Hesus,
Kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan, ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Og sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag-inom niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdayeg sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Si Jesus miingon kanila, Managan unya kamong tanan og mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon ko ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. si Pedro mitubag, Dili gayud ako mobiya kanimo. Bisan pagbiyaan ka sa tanan. Timan ikini, miingon si Jesus kang Pedro, dili pagani mutuktugaok ang manok sa makaduha karong gabhiuna, imo na akong ilimod sa makatulo. apan si mipasalig si Pedro, Bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod. ug nanumpa usab sa ingon ang ubang mga tinun-an. Si Jesus uban sa iyang mga tinun-an miabot sa tanaman sa Getsemani ug miingon siya kanila, Panglingkod kamo dinhi samtang magampo ako. unya iyang gipauban kaniya sila si Pedro, si Santiago ug si Juan. Ug gibati niya ang ilabihang kaguol ug kahingawa ug miingon siya kanila, Hilabihan ang akong kasubo nga daw ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw. miadto pagayod siya sa unahan ug mihapa sa yuta ug nagampo nga kun mahimo ilikay siya sa takna sa pag-antos. Nagampo siya, Amahan ko, mahimo mo ang tanan. Kuhaa kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kundili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug iyang nakaplagan nga nangatulog silang tulo. Si Jesus miingon kang Pedro, Simon, natulog ka di ay? Dili ka ba gayod makahimo pagtukaw bisag usa ka oras lamang? ug siya miingon kanila, Pagtukaw o pagampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. ug milakaw na usab siya ug nagampo sa maughapong pagampo. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug sila nakaplagan na usab niya nga nangatulog tungod kay katulgon sila kaayo. Ug wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. Sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila, Nangatulog bagihapon kamo og namahulay, husto na. Miabot na ang takna nga itugyan ang anak sa tao ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manlakaw na kita. Tanawa, ani ana ang nagbudhi kanako. samtang nagsulti pa siya, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang dakong panon sa katawhan nga nagdalag mga pinuti ug mga puspos. Sila mga sinugo sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Ang mabudion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dakpa siya og dad-an ninyo og bantayi pag-ayo. Sa pag-abot gayud ni Judas, miduol siya kang Jesus og miingon, Magtutudlo, ug mihalok kaniya. Busa ilang gidakop sa Jesus, igugunitan pag-ayo. Apan usa ni adtong duha, nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti ug itigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa niya kadalunggan. Unya miingon si Jesus kanila, Tulisan ba ako nga nagdala man kamo og mga pinuti o mga puspos sa pagdakop kanako?
Adlaw-adlaw uban ako kaninyo nagtudlo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan gayod matuman ang giingon sa kasulatan. Ug bibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an ug nanagan. May usa ka batan-on nga nagkupo lamang og habol minunot kang Hesus. Dakpo na unta nila siya apan kupo lamang ang ilang nagunitan ug nakadagan siya nga hubo. Unya gidala nila si Hesus ngadto sa balay sa Pangulong Pari diin magtigom ang mga kaparian, ang mga punuan sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ninunot si Pedro nga nagpaantaw ug miadto siya sa huwanan sa balay sa Pangulong Pari. Milingkod siya dito uban sa mga gwardiya ug nagpaduol siya sa kalayo aron mainitan. Ang mga kaparian ug ang tibuok hukmanan nangita og kamatuoran batok kang Hesus aron siya ilang mapatay apan wala sila'y nakaplagan. Daghang mga saksi ang misultig bakak batok kaniya apan wala magkatakdo ang ilang mga pahayag. Unya may mga tawo nga mitindog og misultig bakak batok kang Hesus. Sila miingon, Nadunggan namo siya nga nag-ingon, gunubon ko kining templuha nga binuhat sa tao ug sulod sa tulo ka adlaw patindugon ko ang lain nga dili binuhat sa tao. apan bisan sila wala magkatakdo sa ilang gipanulti. Unya mitindog ang Pangulong Pari atubangan sa tanan ug nangutana kang Hesus. Wala ka ba'y ikatubag sa sumbong nga ilang gipasaka batok kanimo? Apan naghilom lamang si Hesus. Miusab ang Pangulong Pari pagpangutana kaniya. Ikaw ba ang Mesiyas nga anak sa dalaygon nga Dios? Si Hesus mitubag. Ako mao. Og makita unya ninyo ang anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios og moabot uban sa mga panganod sa langit. O gigisi sa Pangulong Pari ang iyang bisti ug miingon. Wala na kita magkinahanglan og dugang pang mga saksi batok kaniya. Nadungog ninyo ang iyang pagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom? Og mihukom silang tanan nga sad-an siya og angay gayud patyon. Unya giludan sa Hesus sa pipila kanila ug gitaptapan nila ang iyang mata ug gipanumbag siya. Tagaana kung kinsay nanumbag kanimo. Sila miingon ug gikuha siya sa mga gwardiya ug gitamparos. Didto pa si Pedro sa hawanan sa dihang milabay ang usa sa mga sulugoong babay sa Pangulong Pari. Pagkakita niya kang Pedro nga dito sa kalayo, mitutok ang babay kaniya ug miingon. Kauban ba usab si Jesus nga Nazaretnon? Apan milimod si Pedro. Wala ako makaila kaniya ug wala ako makasabot sa imong gipanulti. Miingon siya. Og migula siya og unya may manok nga mituktugaok. Didto hikit-an siya pag-usab sa babay og miingon na usab ang babay ngadto sa mga tawo nga nagbarog didto. Kana siya kauban nila. Apan milimod si Pedro pag-usab. Pagkataod-taod, miingon na usab ang mga tawo kang Pedro. Dili ka ba gayod Makalimot makalimot sa nga kauban kauban kanila. Kay ikaw sa kataga Galiaman. Galiliaman. Niining higayuna, nanumpa si Pedro. Silutan unta ako sa Dios kung wala ako magsulti sa tinuod. Wala ako makaila ni anang tao nga inyong hisgutan. Unya nitugtugaok ang manok sa ikaduhang higayon ug nainomdom si Pedro sa giingon ni Hesus kaniya. Sa dili pa mo tugtugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo. Ug mihilak siya. Sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari, nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudeo, ug sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gikadinahan nila si Jesus, gitaral, ug gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo?
Si Jesus mitubag. Giingon mo, Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon sa Jesus mutubag, ug nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hodeo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Nahiatol ni adtong panahona nga may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tawo ug nagsugod na silag pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabahtasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila. Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Nasayod manggod si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gisibahan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tao nga pangayoon nila kang Pilato nga si Barabas maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tao. Unsa man di ay, akong buhaton nining inyong gitawag nga hari sa mga Hudyo. Ug misinggit sila pagtubag. Ilansang siya sa cross. Kay unsa man di ay, ang sala nga iyang nahimo. Nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit. Ilansang siya sa cross. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya iyang gipalatos si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula ug naghimo silag purong-purong sa mga sangang tunokon ug gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya ug nag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo. O gibunala nila ang iyang ulo ug bugang, giludan siya, giluhod-luhuran ug giyukbo-yukbuan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula ug gisulob pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga mao pagayoy pag-abot sa siyudad gikan sa banika ug gipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Si Simon taga Cirene, amahan ni Alejandro ug ni Rufo. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal nga ginganlag mera apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot ug nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini: ang hari sa mga Hudyo. May duha usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila sa Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sa tulo ka adlaw. Karon kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus. Miingon sila. Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tanawon ta kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron tuuhan ta siya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya.
Sa pagkaudto na, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok yuta nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagka-alas 3, mituaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dihay mga tao nga nakadungog kaniya og miingon sila. Pamati ka mo. Nagtawag siya kang Elias. Unya, midagan ang usa kanila nga nadaglag ispungha, nga iyang gihumod og bino o gitaod sa tumoy sa usa ka lipak. Og iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus og miingon. Abe, tan-awon ta kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Jesus misinggit og usog og namatay. Unya napikas ang tabel sa templo, gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa tubangan sa krus, sa naitabo sa dayon ng kamatay ni Jesus, miingon siya, Tinuod gayud nga anak sa Dios kining tawhana. didto may pipila usab ka babae nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug ni Jose. Mao kini sila ang nag-uban-uban ug nagtabang kaniya samtang didto pa siya sa Galilea. Ug may daghan pagayong mga babayi didto nga mikuyog kaniya sa Jerusalem. Sa pagkasawmsom na miabot si Jose nga taga Arimatea. Siya usa ka tinamod nga sakop sa labawng hukmanan. Nagpaabot usab siya sa paghari sa Dios. Bispiras kadto sa adlawng igpapahulay, busa gipangahasa ni Jose ang pag-atubang kang Pilato aron pangayuon ang lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gitawag ang kapitan o gipangutana kung dugay na bang namatay si Jesus. Pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gisultihan niya si Jose nga himahimo ng kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino o gikuha niya ang lawas o gilimisan niya kini sa panaptong lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gilungag sa bato. Unya giligid niya ang usa ka bato aron isira sa pultahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan ni Jose nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus. Mauto ang pasyon sa atong Ginoo. Maglingkod ta sa makadiyot. Kinahanglan pa bang butangan og wali ang atong nabati? Di na no? Ditso na lang tag pangulikta. Mga igsoon, ato lang butang agamay pamalandong. Una, giawhag man kita ni Jesus nga mosunod niya. Nakita nato nga grabe gid ang iyang gugma sa tao. Natong mga tao. Bisan sa mga tao nga nagbudhi o nagpatay niya. Grabe gyud ang iyang gugma. Mao ni ang gugma nga gusto sa Ginoo nga ato sang puy-an sa atong kinabuhi. Kanabang musugot ag budhian pero dili ta mubudhi sa atong isig katao, mahigugma lang gyapon ta sa mga mabudhion. Sige lingay mong tupad. Ing nasugot kag budhian ana kanang wa mulingi mga hudas na sugot nya nganong nisugot man si Jesus tungod kay nasayod siya nga ang iyang kasakit o ang iyang kamatayon maoy mahimong kaluwasan sa tanang tao nga makasasala. Pambayad ba? Pangbayad sa sala. Hangtod karon ang kasakit o ang kamatayon sa usa ka buutan nga tao makabayad gid na og sala.
Nasakitan ba mo sa sige ninyong palit og slots? Wala pa? Pasabot, kuwang pa ang inyong gipalit. Palit mo maayo kay hangtod yun masakitan mo sa inyong pagpalit kana makaluwas na. Kay dako-dako gitag bayrono na sa atong kumbinto niya wa patay kwartang igo-igo, no? Sige, atong tanawon sa makadiyot ang update sa atong kumbinto aron makita ninyo ang resulta sa atong pag-antos o pagpasakit para sa simbahan. Kanang elevator murag kay dugay pa na siyang mabutang kay karungonon pang pundasyon. Gibuhat na diha ang atong kanopi. Si San Vicente ni sugod nagtungtong, wala pa siya ay ulo, no? Lawas ay makita. Salamat kayo. Muna'y resulta sa mga pag-antos naghihimo sa atong mga namalit og slots o sa atong mga panday, atong mga architects, engineers, nag-antos sila adlaw o gabi. Mo nang nahinay-hinay o kapurma ang nindot nga kumbento. Niya ang atos ang mga balay nga gipanghimo sa sitiyo naa na sad tay nabuhat nga laing 4 ka balay. So sa Isintay City na kabalay ang atong nahuman. Gusto mo mutan-aw sa balay? Ana, niambit sa tas ilang pag-antos tong tan-awon. Mo na ika sa Isintay 4 before. Ang after, murag di man na balay, murag bongbong. Pero agi sentro magodog picture. Ika sa 65, mausa na siya ang before. Ang after, mauna na siya. Balay na gyud-naw. Ika sa 66, mausa na ang before. Ang after, mauna sa na siya. Indot na kayo sa tanawon. Ang ika-67, mauna siya ang before.
niya ang after murag kapilyang bagong gitukod, no? Cross na lay ko. Pero okay kayo. Mga ito, mapuya na gito nila. 67 na kabalay ang atong nahimo sa sitio. O, pagpagyapon. Sana nag-antos na doon nagyoy maluwas. Muna, di ta mahadlok sa pag-antos kay dunay kaluwasan nga mosunod ni ana, dunay malipay. Si Hesus, ang grabe niyang pag-antos, ang iyag yung giluwas, ang tibuok katawhan. Hangtod na gini sa katapusan sa kalibutan. Lingiyay mong tupad. Ing nakaamgo nako. Sige. Sunod mo nako, ing nakaamgo nako. Sugod karon, mag-antos ko para nimo. Ayun na. Nganong wa man mo nang lingi? Aron maluwas, antosa, kamong mga bana, antosa inyong asawa, luwas kina. Mga asawa, antosa sa inyong bana, maluwas kina. Kamusang mga ginikanan, antosa ang inyong mga anak, maluwas kina. Kamusang mga anak, antos mo para sa inyong ginikanan, maluwas kina. Nga mag-inantusay na tangtanan, mga government officials, mag-antos para sa katawhan, maluwas ta. Di ta mga matay, aning gubat, aning kagutom, o mga grabing mga katalagman nga man-made sa maanang mga flash floods, mga landslides nga hinungdan sa mga illegal nga logging, illegal nga quarrying o bati nga paghimo sa atong mga drainages. Kay tungod wa maghigugmaay. Karon maghigugmaay na ta para maluwas. Manindog ang katong gustong mahigugma. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong hari misulod na sa iyang syudad dinhi sa atong kasing-kasing. Busa malaumon kitang musugat kaniya og mangayo sa atong panginahanglan sa pag-ingon. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga nagasunod sa atong manluluwas, sulod niining Semana Santa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran, nga nangita og kalinaw ug kauswagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisan unsa nga mga sakit ug mga problema, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton, sulod niining pinili nga mga adlaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot,
nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-lain hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa kapahulayang dayon sa mga matuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Ginoo, among maluluyon nga amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga anha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod ni ining mga balaang gasa, ang kamatayon sa imong anak, naghatag kanamo paglaom ug naglig-on sa among pagtuo, ang iyang pagkabanhaw, maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapas sa among mga sala, ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay nga Kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod niining mga balaang gasa ang kamatayon sa imong anak, nagahatag kanamog paglaom ug naglig-on sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo unta kanamo nga makanunayon hangtod sa katapusan ug magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta niya atong himuon ang pag-send off sa atong mga apostoles karon nga Holy Week 2024. Tawag na kusngan, barog mo niya dool mo aning badlis diana. Si gadala ni Apostol Bartolome, si Dennis Marikit, Mateo Emmanuel Pipito, kang Judas Tadeo, Larry Sugarol, kang Juan Domingo Manorinia, kang Andres Jaime Pagal, kang Felipe Judel de Lima, kang Simon Tito Nobal, kang Tomas Vladimko Paida, kang Pedro si Peter Mantuhak. Peter sada Santiago Luisito Arsiga, Santiago Minor, sada Santiago Mayor, Santiago Mayor, St. James the Great, Dodong Duha. Na dayon si Judas Iscariote, Edmond Eliema. Mao ni sila. Ato ni silang panalanginan kay sugod karon mosuroy ni sila sa tibuok natong parokya, mo bendisyon og mga balay, mo paambit sa Dios nong grasya. Andam na mo mga brothers. Di mo mahadlok mapakag-iro. Di mo mahadlok nga magutman. Di mo mahadlok mauwanan o mainitan. Naot unta. Langitong Amahan, nagtawag ka sa imong mga tinunan aron maoy mupadayon sa imong buhat sa pagsangyaw sa maing balita o sa pagbalaan sa katawhan. Kini nga among gibuhat karon nga pagpili niining mga katawhan nga imong mga anak aron mahimong mga apostoles, aron pagbati sa espiritu sa pagkamagsasangyaw ngadto sa among mga parokyano. Salamat nimo niini. Bendisyon ni kini sila sa ilang pagbuhat, sa ilang katungdanan niining sulod sa Semana Santa niining tuiga. Hatagi sila sa maing panglawas, panalipod, giya, lamdag, kaalam, kalinaw, kalipay aron ilang ipaambit sa matagbalay nga ilang pagasak-an. Himuaw sab sila nga mahimong modelo silang kinabuhi. Malig-on unta sila batok sa mga tentasyon o sa mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mong atubang sa mga tao para mailhan nila kinsay tinuod ninyong Judas ug naong. Mga igsoon atong hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Basig makita ninyo sila magdanga-danga sa inyong balay, ayaw in taon ninyo puspose. Magdara ba ni sila kahon? Sige, palihog na mong panglingkod, brothers. Salamat kayo sa inyong voluntaryong pag-alagad sa atong Semana Santa sa atong parokya. Salamat sa ninyong tanan.
ngaming alagad karon atong lain-laing mga ministries, labi na gyud ang atong lectors, atong choir, ang atong salmista, ang atong choir, San Vicente Choir, ang atong mga PIMAG, Eucharistically Ministers, atong mga ushers and usherettes, ang atong mga love offering assistants, parish personnel, mga sacristans, atong IT. Salamat kayo sa inyong pag-alagad o kaninyong tanan nga naghimo sa formal offerings, pinanguluhan nila sa bread and wine offerers, sila si Mr. Aldin o Mrs. Ann Ilaya and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat sa ninyong padayong na malit og slots nga mo'y hinungdan nga nagpadayon sa dangatong mga kalihukan o ang atong proyekto. Ang atong SBF DAG 16,486 nya 43,514 pa ang atong palitonon, 500 pesos per slot. Para ni sa atong kumbinto nga nakita ninyo ganiha nga hapit na makumpleto. Ato nang blessingan karong Abril 12 pohon si Archbishop Palma mo'y mo blessing ni ana panahon siyang misa dinhi sa katapusang nobinaryo. Yan po nato nga way kakulian. Ang elevator murag dili pa ma-install tingali pero basig mapurma-purma na ang iyang butanganan. Unya, salamat sad sa namalit sa atong special slots DCHS nga nanatay halin nga 9,876 nga napay 20,124 slots nga available tag 200 pesos per slot. Nga nasa ni 22 slot challenge. Nadias gawas, natay mga lamisa gihapon para mudawat sa inyong mga slots in kasong maghuot na mo diri sa atong opisina. Niya ang ato sang DSAP padayon tang nagdawat og mga mo palit niini tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Niya ang ato sang report sa atong kanini ang financial report na natay ang atong beginning balance sa month of February 2024 is 4,429,000. Nya ang atong total cash receipts for February 13,544,000. Ang ato sang total cash disbursements 16,319,000. So napay ending balance nga gamay na lang 1,654,000. Atong pakpakan kay nagya po'y sobra. Pero jutay na lang, no? Daghan mo kay tagibayran paspas na kay binayranay ba. Unya ngato sang YouTube channel, suportahin ninyo og ang atong Facebook page. Ang YouTube channel kaning Patriciano Ubod mao ni ang ato yung official. 186 na ni ang atong subscriber. 186,000 ang subscribers. Nya mao nay tan-awa aron dili mo mailad sa mga scammers. Nya ang ato sang Facebook page ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Mausad ni atong sundon sa Facebook nga platform. Ang ato ding nadawat nga share sa YouTube for the month of January, medyo ni gamay-gamay, no? 98,000 ang atong nadawat, 98,000 pesos. So atong pagpakan ang YouTube sa pag-share na rin nato. Ni gamay ko nun tungod ko no kay daghan kay tagigamit nga kanta ni Santo Niño nga pulos gyud copyright. O nang gichargean ta. Naingon sila mo sa nilang sulti-sulti pero kita sige hantag gamit atong mga humili bisag asa na lang mga bot wa gyoy copyright, no? Kay pulong mas Ginoo. Sige lang para na nila. Unya ang ato sang pista karon usang Holy Week. Palihog og monitor sa atong mga schedule. Ugma, Lunes Santo og Martes Santo ang atong Paris Lenten Recollections dinhi alas 7 sa gabi magsugod. Unya sa Miyerkules Santo
ang atong dako nga Via Crucis libot sa atong prosesyonan ikahuman sa misa sa alas 6. Ini Huwebes, Bernes ug Sabado Santo alas 6 sa buntag ang pagampo sa sayong kabuntagon sa simbahan tiniblas anhi dinhi sa sulod. Mas maisag manganhi mo wa man tay misa ana kaning anhi mo dinhi kada buntag kay sabat mo sa atong pagampo sa buntag, pagampo sa simbahan. Unya sa pista magsugod ta sa napaday tay sugat, no? Kita mo na atong dako dihang stage, nindot kay nga atong sugat karon. Mo na iampo nato maayo ang panahon nya buhi pa unta ang atong mga casts and performers. Dili unta sila mga matay, silang sige practice diha. Dako-dako na natong gasto ana, no? Daha sa stage murag dol-dol na 1 million. Nga naman aron motuhop sa tong kasing-kasing ang mensahe sa pagkabanhaw ni Kristo. Ana ang panganhi mo alas 3 kadlawon magsugod ta sa atong mga activities para sa sugat. Ako lang nang i-announce maglakat ang ang Semana Santa. Unya sa ato sang kapistahan magsugod sa Pizza Uno sa Abril ngadto 3 mao nga atong Triduum ug ang motorcade. Nya sa Pizza 3 ang Grand Motorcade. Nya ang kada night sugod sa first day sa Novena gihandle ni sa ato mga teachers sa first night ang teachers night. Nya the rest ana ang atong barangay San Vicente mao'y naghandle sa mga nights. Ang i-highlight lang nako ini kasabado Pizza 6 mao ang baile sa tibuok parokya. Naatay mga kandidata, baile ba? Katong baile ba kinaraan nga di magkidlap-kidlap ang suga. Nya na mga dalaga, nga excited na ko nga makabaile na gyud ko ani. O para ba ko kabaile gyud. Pilion na nakong mga minyo lang sa siguro di lang ko atong batanon kay mailad o nyata. Mao na no, ibalik nato ang kinaraan Sabado na katulong nobina nya Pizza 12 nig blessing ani ighuman sa misa na i-concert ang Sweet Notes na diya. Pero dili na libre ha, sige lang mog libre. Nanay ticket tag 200 ang ticket makapalit mo diya sa atong opisina nya dito sa Barangay Hall kay sila may nagpasiugda na nya haron lang sa gyud na ay honor ang mopalit sa ticket kanang atong koral ato nang alihan og trapal arog wa kay ticket di ka kasod igo ra kang makabati sa kanta di ka makakita sa nagkanta nya kon makapalit kag ticket makasod ka kakita kas nagkanta kabati sa kas kanta pero para na siya nato ibayad sa atong gitawag nga mo concert ang Sweet Notes mahal-mahal naman sa sila bayad pero angayan sad kay may man sad sila. Wasa taroy blessings mga bata kay late na kay tastanan. Balik lang mo sunod Domingo o buhi pa mo kay basig mablessingan pa mo no. Ang mga lukay atong blessingan katong wa mablessingi doo lang mo sa tubangan inighuman katong wa kapil kaganiha kay ato dag blessingan. Manindog tang tanan. Ato lang pakpakan ang mga bata nga niya karon dinhi. Salamat kayo children. Balik-balik kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo manasab kanimo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.